Bapa, Pumita, O Diyos, pamahalaan, tarawan ni Pagkumarun, sa aking mo kapitiwas, o imo kalimutan ng Kristo, nakali kami sa aking kagawasan, o kalakani na sa langit, maawang kalimutan na yung isa at kanabo, pinamong ibangayo, pinag-isa mo Diyos, Kristo mo wala, mabuhay hari, kubalkan mo sa Espiritu Santo, Diyos angkot sa Tuhan. Yudo, ikan sa taon, sa kaalang Kristo. Pinsay makakatong sa kaguguton sa Diyos. Ang kaumanong panginahalan, iliido alang ini mga wakata o mga filosofiya, malaki, pagpasila ang kanamo. Kaya ang mga lawas na mamatay, nagyuyod sa among mga kala. Ang lawas hinimo, ikan sa ita, o pili muluntan. Usa sa mabukat na palasanan sa una-una, ang tanang maamong nahimo, mao ang mga panangka, mahitungod sa mga utang hindi sa ita. Kinahanglan magikawang kami sa pagtuon mahitungod sa mga utang na suod kanamo. Busa, kinsa may makalaon sa pagsagot sa mga utang mahitungod. Walay bisan kinsa nga makahibalo sa imong kabubuton, gawas kun imo una siyang gihatagan sa kaalam ug imong gipadadaan sa imong balaang espiritu. Niining paagiha ang mga tao sa yuta na himutang sa matarong mga dalan o makakaton unsa ang makapahimuot kanimo o nga ampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulo sa Ginoo. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang tanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang tanan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig, diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadtong nilabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balilin. Nga sa kaadlawon, mugitig pag-usab. Apan sa pagkagabi, malaya ug malarang.
basi sa among mga adlaw aron makakabot kami ug kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus-a pa, kaluy-i ang imong mga sulugoon. Sa pagkabuntag, puna kami sa imong kaluoy. Aron mosinggit kami sa kasadya o kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios maatuunta. Magmalampos sa buhat sa atong mga kamot, alang kanato. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalanghanan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Apan tungod sa gugma, napugos ako paghangyo kanimo. Ihimo ko kini bisan kun ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus. Gihangyo gibilangko karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang ka Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang gibilanggo ako. Karon papaulion ko siya kanimo ug dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya diri aron makatabang siya kanako puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa dili ako mabuhat o bisan unsa nga dili nimo uyunan. Tingali si Onesimo nahibulag kanimo sa makadiyot aron mahibalik siya kanimo ug dili nagayud mobulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang kundili minahal ng igsoon diha kang Kristo. Gimahal ko siya ug labi pa siyang mahalon mo tungod mahalon mo ingon nga ulipon o igsuon diha sa Ginoo. Kung giila mo ako nga imong katabang, dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Yeah.
Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dihay dakong panahon sa mga tao nga mipuyo kang Hesus o milingi siya o miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o inahan, sa iyang asawa o mga anak o mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimo akong tinun-an. O kinsa kadtong dili upasan sa iyang krus o mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung sa kaninyo naglaraw sa pagtukod og tore, tun-an una niya kini o iyang banabanaon pila ang magasto aron pagsuka kung may igo ba siya sa lapi na ikahuman niini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya igapahimota ang pundasyon. Ug ang tanan nga makakita sa gisangkutan, mobiay-biay unya kaniya o moingon sila, kining tawhana nagpatugag-tukod og tore, apan dili ay makahuman niini. Unang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may 2,000 ka sundalo, iya unang tun-an o hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugo siya sa pagpadalag mensahero sa pagtakbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo na mahimong akong tinun-an, gawas kung iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang mga pagbasa sa liturhiya nining Domingoha, giablihan sa usa ka pangutana gikan sa basahon sa kaala ni Solomon, kinsay makakat-on sa kabubuton sa Dios. Pangutana nga nagdala sa iyang kauban, unsaon pagkat-on, unsaon pagtuman sa kabubuton sa Dios. Usa ra jud garantisado nga paagi nga atong subayon ang pagtuman ni Kristo sa kabubuton sa iyang amahan. Ayaw magtuman ni Buddha, di man siya anak sa amahan. Ayaw magtuman ni Muhammad, di man siya anak sa amahan. Ayaw magtuman Confucius, ayaw magtuman Manalo, sabot na, ni Buloy, apoy ha, anointed, kaya na appointed, may appointment, oy, kay pare, apoy o parokya, usara, si Iso Kristo. Bosa kinahanglan masayon ta, makasabot ta sa iyang panghuna-huna, sa sinudihan, sa iyang pamaagi nga kulba na baro Domingoha nga naman. Kaya miingon siya sa mga tao, kung paano nagisunod kaniya, kinsa kadtong moari kanako, kamo ba kadaghan nga nisunod nako, nga dili magdumot sa iyang amahan o ginahan, dili atay nako. Pagdumot, yawan. Ang 10 Commandments, ibahin na duha. Ang unang tulo may tungkol sa relasyon ngadto sa Dios. Ang 7, bahin sa itong relasyon sa usa-usa. Kung sa'y kinaunahan nga palaod sa human relationship, tahura ang imong amahan o inahan o mutaas ang imong kinabuhi. Nalisumpay, oy! O mutaas ang imong kinabuhi. Kamo, ang mga uniforme. Ha? Mudumot mo sa iyong papa at mama? Palihon na to. Say batio ninyo, mga CWL, kung dumtan mo sa iyong kaugalingong mga anak, sige. Mag-isipag hamo maminaw sa wali. Sapotong ka, magbubuot ka. Pero ano ang Ginoo ni gamit mo sa pulong pagdumot? Human experience ang tubag niini. Kitang tanan nakasuway nga masuko. Kinsay wa masuko sukan, isas kamot. Kaya kung ipadas mo nilarya, masuko ang tanan. Pero kung wala ba yung kasuko, wala na. Uli ay, ayan na.
Pero kung nakasuko nimo, patanong, mahimo ka ng kayugot. Kanang kasuko nga wa ka buhi, wa ka maus. Nya kanang kayugot, mahimo ng pagdumot. Sa to pa, ang root, ang ugat na ini, pusok, ang pamusok sa tao. Muna siya. Sa to, figure of speech siya ini, paagi sa gito pagsulti. Aron ang mga tao maminaw, pauntol. Pauntol. Ha? Mau day na. Oh. Kanang sinutihan sa lungsod sa kungamahan tos lately ganito mga magbabaong man sila kaliwat lagi dito sa lungsod ako kay karakula kapoy ba ining magpaol ang tao hinatugon dool sa kamatayon sige pangatugon diha sige ang tao hinatugon dool sa kamatayon ang mga pagkapoy o darong dito kadalaw ito buwis kabaw ka na magkamot tingnan mo upahuway kami makatuga ang tawong hingatugon dool sa kamatayon figure of speech pasabot sa Ginoo ay ko kumplimentohin ninyo o sunod kaya ako sa wa ko kumplimento sa amahan kapasaan ko krus pasaan sa mo sa ikaw galingong krus dili physical na cross kundi mo sa imong kaakuhan dawata pasana tumana ayaw patubos sa uban ayaw panuhol sa uban kay kada usa nato kunay nuna o dalan padulong sa kaluwasan o pagpatubos ka kuyaw ang katubos nimo mo'y maluwas ikaw habilin sa kilid managisa kung gustong di maluwas hala panuhol mo uban nga motubos ninyo kanang moingon dai asa man ka musimba ko kaduha usa para nako wayaw na dungan yun mao di ay ang Ginoo sa iyang public life nagpakita yun determinado siya gasubay og laraw sa amahan og laraw hindi sa kalibutan iman siya pagsugod og wali sa iyang public ministry sa mga lungsod na naglibot sa lanaw sa Galilea. Ito ay daghang lungsod dito. Sa iyo na kayo tuyog-tuyogon. Sa iyo na labang-labangon. Nag-create siya o core followers. Matakaroon po niya, mulighot sa skilid. Ang atos mga lagyo, balik po siya. Na ay plano. Wala siya magsuri-suroy lang. Kung ayan ka istorya, mga isda, niya kung gamiton pagbulag ko pangisda, pokot, isda, sakayan, etc. Kung ang iyang kaistorya, mga mababaol, ang iyang kung gamiton ng mga butang trigo, binhi, ungma, kahoy, langga, buwan pa. Kung simple ng mga tao ang iyang katubang, ang iyang kung lingwahe, simple kayo. Pero mga dagong tao sa katong mga maing laki, di po siya papirit. Nga mga libog sila. Sa ito pa ang Ginoo dunay plano, determinado ang iyang lihok. Muna sila ang ihatag nato panikingnan ayaw insister sa imong ganahan dunti na pasabot isalikway na kaya yun na bakat patultol kanimo ang ako orang pamahagi. Muna sa misa kinahanglan na kining prinsipyo ni Kristo hubaron sa itong kasaulungan. Muni rason ng simbahan, mingon, musimba ganita, kining tulong mo itong paningkamutan, ha? Full, active, conscious participation. Full participation. Ang kinatibuktan sa misa. Ayaw tuyo ang lagay-langay, igong mahuman ang wali. Ayaw tuyo ang lagay-langay, igong mahuman ang kunikta o makalikay ka. Ayaw kung sipat ko na aron di ka kasikan koleksyon o makadungog sa mga buluhaton sa simbahan full ay pilia. Nga hindi pangalawat ay pwede ako ang mamulihan ka o mahuluwag ka sa kawas o di ka kalinyas pangalawat full participation. Active. May lawas ka ta. May kasing-kasing ta. May hunang-hunang ta. Damita na. Umayon ng pari ang Ginoo mana kaninyo tubangan ko bukidhati, kay mauna, makididhati na naman ta. Madugay mga hiyong talinhe. Dili, active, mulihong yun ta. Inoon, doon na maging physical limitation.
Uban, tungkol sa ilang nahimutangan, maglisod og luhod. Ayaw kong tuyo nga na kaniha, ang di ka muluhod. Ang uban, tungkol sa Panginoon, tungkol sa lawas, na mga Kristanan, di man naway punto. Ang punto, ang aktibo, nagkagayuan. Muna nga, kansyos. Kansyos, tuyo mo dyan na to. Dili nga samtang gamisa, galatagaw atong una-una, unabahid ta kay, ang atong naong, atubang dito, pero ang kamot is pislit. Kasuway ko anak diri oy, namisa ko tong first Friday, ang tag-iya gyud, pinatubangan ako baka perti yung seryosa ano, pero sige ka pislit, dili kong negosyo, samtang namisa ko, di na pwede. Conscious participation. Mga igsoon, itagaan tag-iya karon sa Ginoo. Tubag sa pangutana, kinsa man ang makatuman, unsaon pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mga igsoon, dinhi sa misa, akong uspon, yawag ka, diha kita sa pagsimba niya ng katiha. Nga kada misa, ato yung isipon na usa ka, bagong kahigayunan, uway haing kahigayunan, nga makauban ka sa Ginoo. Muna ang una, magbatngon, ining misa, dilibayak ka mo, kami mga pare. Diyari ka istorya sa pare, nga nag-drive, nasugatan bitaw niya ng jeep, ba't konsolasyon ba ito ang marka o mandawi ba ito? Nagbangga sila, nakakipasahiro ang jeep. Namatay ang driver o ang pare. Nadunga mo sila atubang ni San Pedro. Di, ingan si San Pedro sa pare, Nyor, asa may mubukong na mo? Ang driver ito, kadungo-dungo, yung San Pedro. Ikaw, driver, langit. Ha? Langit? Ako niyo, purgatorio kapadre. Kung ano man yun? Sin bangga na ko. Mumuhay na yung langit. Ako ang gibanggaan, purgatorio. Di mana na padre, yung San Pedro. Usama na inyo. Ang driver God, sa buhay pa, tungod siya kinraiban, makapangoros sa mga tao. Ikaw, padre, tungod sa imong winalihan, makakog ang mga tao. Manindog pareho.